Kung ikaw papilion, gugma o amigo? Amigo. Nga naman. Kay mas better man if amigo rami kay na ako'y amigo po na ay dili siya amigo nga. Asa sa? Na ako'y nakuan po ba like na crush na mas better man if friends kami kay mas tagad rami ba. If mo confess ko like mo confess ko niya but if ma-awkward na po mi ba. So, Mas better ang amigo. kinsa na siya amigo ha? Dili pwede. Asa letter, first letter. Kana letter N. Dili siya first letter na siya name letter N. Sa Nail N sa ngalan nga Nathaniel. Dili na po. Madilipod. Daniel. Pwede na po. Sounds like Dagan man sila. sila. Mensahe nimo sa usana. Unta kami na pud sunod kay pareha man mi. Kamo nang sunod nga. Pili na siya namo. Pariha day mo gi ka na. Mga tulo na guro. Kanang style ba kanang usara inyong giganahan? Giunsa ninyo pag-decide nga kani siya pare. Ay, sharing is caring? Oh, una tsakto na mo. It's better nga i-share kaysa pag-awayan. Oh, kung siya may pilion respect ko kay siya guna. Mensahe para niya. Stay strong sa imong relationship karon. Kay naman una siya iya. Supportive ra day ka. Oh, kaayo. Supportive me. Kami mo dun. Unta. Bulag na mo. Dili na pod. Thank you.